Task Force Tuob batok sa COVID umulon sa Dakbayan Sugbo aron makakailap ang home remedies batok sa mga balatian lakip na ang coronavirus. Ano ang report? Plano ni Konsehal Jerry Guardo nga moduso og resolusyon sa Konseho pag-umon og Task Force Tuob. Kini aron masiguro nga matutukan ang pagsagop sa herbal remedies nga pagpalig-on sa lawas pinaagi sa steam inhalation o tuob. Dadon kini sa kabaranggayan nga mohimo og lakang aron malikay ang mga molupyo sa coronavirus. Ang COVID-19 yulagway nga mahalon nga balatian kung ma-admit sa tambalanan busa mintras mapugan pa kini magtuob na lang matod sa konsehal. Gamit ang init nga tubig ug may luya, asin, lemon ug oregano o bisan tubig na lang ug asin nga maoy ituob. My next plan is to go to the household level. So I am organizing what I call task force tuob, no? So I will go down barangay level lagi ni siya kay I want to educate mga tao unsaon practice unsaon proper way sa stimulation para sa safety nila. Samtang gilusad usab ang tuob challenge sa konsehal isip paghimo og kasikas mahitungod sa kinaraan nga pamaagi. Gusto nako nga this practice stimulation or tuob would become a household name, no? Nga tanan will be using it para you feel more confident nga in fighting against COVID-19. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.